Samtang naghulat kita sa pagbalik sa Dios, ang pangutana karong kagabion igsoon, dili unsa kadako imong balay. Ang pangutana karong kagabion, dili unsa kadaghan nga papilis ang imong nakatamtaman nga mga yuta uban nga mga titulo. Ang pangutana karon igsoon, dili unsa ka taas imong profesyon, unsa ka taas imong posisyon, unsa ka kabanggitan ning kalibutan. Mga negosyante nga halos panghatag nila matingad kung napabay sila ginansya. Apat sila mga pinagkapaglaw, wa gyud in town sila kapsi. Mo bitaw na igsoon nga muundang ra kag hatag og muundang na Ginoo padalangin nimo. Nagtuod kag nalipay kang Ginoo niya nagpabot-abot sa pagbalik ka mo ni hentak. Si tagbitbit ito cellphone ang yawa dagan po kiiling la ang ipambutang niya cellphone katong mga mubog short, mga nagtuwad-tuwad, nagwasing og sakyanan nga nagpanti, ang mga tao po bitisipog. Alag, di ta kabantay mga kapaglaom nga. Wala ta ka sa Biblia, wala gani ta na kamusit. Kabasor ba? May panggino kay wa pa magdali. Ikaw imo di kung dali-dalion nga moalagad. Mao kini siya kapaglaom ang grabe gyud kabugat nga rason alang sa mga tawo nga di na mangalagad sa Ginoo. Nagtuo ko mga pinalangga magkaigsuunan, mga kapaglaom nga dili kini si aksidente. Ang akong pag-anhi karong kagabion og nagtuo po ko nga dili po aksidente imong pagpaminaw karon bisag asa magaling ka sa tibok ng kalibutan, mabuntag magabiig bisag unsa pa nang adlaw. Nagtuo ko nga dili aksidente atong panag-uban karon nga mga taknaa. Akong gipasalamatan ang Ginoo magkaigsuunan tungod kay karon nga semana magahimo kita sa pagtuki igsuon sa tema nga nagkanayon nga in a little while. Ako maguning gisulti mga kaigsuonan tungod kay mingon mo ko kag in a little while igsuon sa makadiyot na lamang nga panahon. Og ako nagtuo mga kaigsuonan nga nakasaksi kita daghan kay nga mga eksperyensya sa atong kinabuhi karon nga mga taknaa nga wala na to masaksi kaniadto. Wa man ta katisting mga kaigsuonan nga niabot ang krudog 70, 80, 90. Wa man ta katisting niya na. Wa man ta katisting sa unang panahon mga kaigsuonan nga naigira nga molungtad tag-unong kabulan 7, 8 hangtod nga doon na katuig hinungdan nga grabe kadako ang kalisdanan. Wa po ta katisting sa unang igsuon nga grabe kadaghan ang mga gitawag o katong grabe gyud sa pag-COVID kana bitong lockdowns. Nga pati mo anha kadiya sa unahan mga kaigsuonan, wala na kang niadtong gawas kay kinahanglan na kag adunay daghan nga mga papilis. Wala kita nakatisting niini nga mga kahimtang sa unang panahon. Og samot na mga kaigsuonan, wa kita katisting sa unang panahon nga ang linog, grabe ka paspas kayo, ang mga baha, grabe ka paspas kayo, og ang krimen hilabi na gyud ka, lisod kayo nga pamalandungon. Wala kita katisting niya na sa unang nga panahon. Busa, akong isulti kaninyo mga kapaglaom, nga kini nga mga panghitabo, nagbudyong kanatong tanan igsuon, nga sa in a little while, sa makadiyot na lang nga panahon mga kaigsuonan, makahimo ta sa pagkinabuhi, sa tinuod na to nga kinabuhi. Kaya nga atong gipuy-an karon igsuon, dili kini tinuod nga kinabuhi. Ngano mingon makulit tinuod, kaya pinakataas sa to nga kinabuhi igsuon, nining kalibutan na ikapituan, ngadtos nga ikawaluhan. Salmo 20, versikulo 10. If a reason of strength taas imong edad, lato nga pagkasulti nga pinakadako nimo nga pagidaron diri igsuon, moabot ra siguro na siya og gatos kapin. Apa so ginlang takas tinuod nga ang saad sa Ginoo sa Pilipinas kapitulo 20 nga atong tinud-an nga puloy-anan din ikaw ako magpuyo sulod sa 1,000 katoy dito sa langit mong puloy-anan o makiguban ta sa Ginoo hantod sa walay katapusan. That is the real life. But I would like to tell you, brothers and sisters, that we are already in a little while. Apan niining gamay nga panahon igsuon nga atong gipamalandungan karong mga taknaa. Akong ipasantop kanyo mga kaigsuonan nga aduna kitay daghan nga pangadamon. Busa ang title karong kagabion igsuon nga tagaan nato pagtagad. Gihinganlan kini sa mga kaigsuonan nga samtang naghulat kita sa pagbalik sa Dios, samtang naghulat kita niining dako kay nga adlaw sa atong pagbalik. Ang pangutana karong kagabion igsuon, dili unsa kadako imong balay. Ang pangutana karong kagabion, dili unsa kadaghan nga papilis ang imong nakatagamtaman nga mga yuta uban nga mga titulo. Ang pangutana karon igsuon, dili unsa ka taas imong profesyon, unsa ka taas imong posisyon, unsa ka kabanggitan ning kalibutan.
Apan ang pangutana igsoon, nining manghinapos yung mga adlaw sa in a little while. Ang pangutana igsoon, imo na bagyong na pamalandungan, nga imo na bagyong nahimo ang imong tibuok kakusog, ang imong talanton, ang imong salapi diha sa pinakauyukan nimo kakusog, pinakahilabi nimo nga pagpalingkamot, nga imo na bagyong nahatag imong pinaka-the best ngadto ni Ginoong Hesus. Usa ka dako kay nga pamalandungon mga pilang magkaigsuonan. Kay kadaghanan sa mga tao karon ang best gihatag aron sa pag-iswag sa mga kaybalo. Daghan na kay mga doctorates, daghan na kay mga salapi, daghan na kay mga properties. But the question this evening is on. Tuo magit kata nga doon na mo balik ang Dios. Tuo magita sa gikanta nga in a little while we are going home. Mo tuo magkatan yana mga kaigsuonan. The question this evening mga kaigsuonan, ato bang nahimo na? Ato bang nahatag na ang ato pinaka-the best nganha ni Ginoong Hesus, mga pinalanggang mga kapaglaom. Ang atong teksto igsoon makita sa Ecclesiastes 9 versikulo 10. Gani kini nga teksto mga kaigsuonan gisulat ni Haring Solomon. O samtang gisulat kini ni Haring Solomon mga kaigsuonan, gisulat niya ni dito na sa pangidaron nga tiguang na sa hinunduman nato ngayang gisulat ang Proverbs. The book of Proverbs, mga kaigsuonan, this was written when Solomon was very young. That's why ang sinulat sa Proverbs, mga kaigsuonan, mga butang kini siya nga mga laglom kaayo nga pagkasulat. Grabe gid ka bright. Gikuha kini sa uban nga mga mosultis publiko. Mga politisyan ang iyang mga sinulat, labi na sa Proverbs, sa Proverbs 15 verse 1. A soft answer traineth away wrath, but the harsh words rekindled anger. Kanang ingon ana mga kaigsuonan nga mga komposisyon. Grabe kanindot yung libro of Proverbs because this was written when he was young. But I would like to tell you mga kaigsuonan, gisulat po ni Solomon ang Songs of Solomon. Atong pamalandungan nga ang Songs of Solomon, kadaghanan siyang gisulat is all about his love affairs. Mobita na igsuon nga namalandong ko. Samtang si Solomon akong gitan-aw nga ginatos man di ay pod ang iyang mga concubine. Ang iyang mga gipound partner sa una mga kaigsuonan, dulaan man dai putos kalibo. Kay na backslide man lagi siya sabtang siya nakadawat nagdaghan nga mga kawagtangan na. Nawa man sa Dios Ginoo mga kaigsuonan. Nalibog biya po ko, it was written in the book of Songs of Solomon, ang iyang mga love affairs. Namalandong ko igsuon nga dulaan usa kalibo ang iyang mga kabit. Yun sa kato mga kaigsuonan, no? Lahi siguro sa pamahaw, paniudto, snack, recess na po sa paghapon, gabi Kay kung dulan o sa kalibo imong kabit igsoon, dili nimo na siya mahurot sa usa ka tuig. Bosa, the Songs of Solomon, gisulat igsoon samtang si Solomon, grabe gyud ang iyang pagpalipay-lipay sa kalibutan. But the book of Ecclesiastes, mga kaigsuonan, gitawag kini sig the Well and Last Testament, book that was written by King of Solomon. Tungod kay kung imong gimbasahon ang first chapter ni chapter 1, 2, 3, 4, puros gibalik-balik igsuon ang word nga vanity, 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 vanity. Tungod kay kini nga panahon tiguang na gid gamay si Solomon mga kaigsuonan. Maglisod na siya sa pagtikang, maglisod na siya sa pagdungog, maglisod na siya sa pagkaon mga pinaka mga kaigsuonan. O yan na pamalandungan, ang daghan kay nga mga katuigan, gayang gisayang-sayangan sa pagburdo-burdo sa kalibutan, nga niya na siya sa panahon, igsoon nga wala na siyang himalat yun. O gayang nasumada ang tibok niya kinabuhi, nga kakawangan, kakawangan, kakawangan. Iyang mga bahandi, kakawangan. Iyang mga salapi, kakawangan. Ang iyang mga kabit, kakawangan ng tanan. O he was able to realize that mga kaigsoon, samtang dool na siya mamatay. And this is the text that we're going to study this evening. In the book of Ecclesiastes 9 verse 10, ganingon si Solomon mga pinalagang nga makapaglaom nga, whatever your hands, take note mga kapaglaom, hands ang gisgutan dire. Find it to do it with all your might. Take note po aning do all your might igsoon. Og ayaw kalimti, nga gisulat po rin nga, there is no work, wala nagilain nga trabaho pa, ngadto makitaan sa lugnanan. Kining tulo ka punto nini kagabion mga pilang kapaglaom. Magatabang ni sa ato nini kagabion samtang kita nagapuyo nini panahon nga gihingan lanaw in a little while. Atong bukon sinini very imperative demand. Number 1 igsoon, God is concerned kung unsay nasa tong kamot. Mga kapaglaom,
wala nagtanaw ang Dios kung unsay wa simong kamot. Alang-alang gamiton ka sa Ginoo nga wala simong kamot. Ang gitanaw sa Ginoo mga kaigsuonan, unsa may naa simong kamot o kana nga kapasidad iya po kang gamiton. Dili po kang gamiton sa Dios igsuon o wala po kay imo. Pero ako kang inon, daghan ang mga tao nga kanhi nagunana nga wala sila talento. Daghan ang mga tao igsoon nga nagunana nga wala sila pulos aning kalibutan na. Nga wala silang sirikmahan aning kalibutan na. Aba samtang sila nagkahibalag ni Ginoong Hesus, iyang nakita igsoon nga mapuslanon day siya. Because I would like to tell you mga kaigsuonan, kung ikaw magpagamit sa Dios, matingala na lang ka, nga daghan kag mga talanton, nga mabutho ra mga kaigsuonan. Matingala ka, nga daghan kay ka mahimo di ay, nga nagtuo ka sa una, nga warara kag sinalikway. Apan, saman ini. God is concerned about what is in our hand. Mga kaigsuonan, na mga tao, nga pawaliha lang, ay lang gid po pagkataha kay pertipong yabagan. Napoy mga tao, nga pwede silang mawali, di lang po pakantahon o pakantahon, pwede po silang mawali. Napoy mga tao nga nag-ingon, nga basta wala gid may mga talento. Kung imposible, pati imong pag-ngisi, di kakabalo mong ngisi. Wala ba kakabalo, mabilang kapaglaom. Nga kanang imong inisihan, bisa di kakabalo mo kanta, di kakabalo mo wali, pero kana na lang gid imong pag-ngisi, imo pag yung itagaw, daghang nakabig sa tilan sa Dios, pinagis pag-ngisi. God is concerned what is in your hand. Dili lang diha. Bisan sa to mga propiedad o bisag unsa pa. Abi niya mga pilang kapaglaom, ang Dios medyo biya po siya naghimantay sa tanan nato nga pagkinabuhi. Makita mo gina sa Mateo Kapitulo 12 mga kaigsuonan, versikulo 41-44. Nga nag-ingon mga kaigsuonan nga ang Ginoo tuad dito sa atbang. Nagpahipi ang Ginoo samtang ang mga disipulo, iyang mga katawhan, naghatag og mga halad dito igsoon sa treasury. Abi niyo mga kaigsuonan na nakakuyaw kayo. Kaya naay naghatag mga kaigsuonan nga mga dato. Naay naghatag nga mga pobre. O sugin lang takasinuod mga pinagkapaglaom. Naay naghatag nga dato mga kaigsuonan nga brabe gyud. Nagpaktas siya mga kaigsuonan. Nagbitbit o daghan kay masalapi. O iyang gibutang dito sa laran. O ka mga tao ni ingon, baka lilisang ka daghan kay gihatag. Apatanawa sa teksto igsoon ang kinimbalo nga pobre kay nga balo. Ako siguro masinati igsoon nga kining baluhan na maligya ni siya og pako. Kining mabaluha na maligya ba siguro siya tangkong. Grabe pobrihan ning baluha mga kaigsuonan. Apan ako kang inon nga balo igsoon mauwas siya. Nga makita siya sa mga katawhan. Nga naghalad siya. Kayang halad igsoon duha ra gyud kamay. Kay maura magyod ang iyang halin, gamay ragig kayo. O tungod siyang kaulaw, mga pinagkakapaglaw, kay gamay, kay nga kantinan ka sa lapi, iyang halos nga, iit sa mga kaigsuonan kay, mauwaw siya kay, makita sa mga tao, ngayang gisundan dato kay nakikighatag. Apan ako kasugilan, mga pinagkapaglaom, pagkanindot kayo, human na tapok sa Dios, ang iyang mga disipulo. Ali mo mga disipulo, ali. O samta nagtapok, ikso niya mga disipulo, gisultihan sa Dios sa mga disipulo. Giinan sa Ginoo mga kaigsuonan nga abi ninyo wala mo kanibalo. Nga sa tanan nga mga halad nga ako nakitaan, apan ang gidawat mga kaigsuonan mao ang halad so sa kapobre nga balo mga pinagkapaglaom tungod kay iya man ang gihatag ang labaw pa sa iyang mga tibuok ka kinabuhi. Siguro ang balo igsoon wala to'y palit og uwin. Siguro ang balo wala na to'y palit og bugas. Siguro ang balo mga kaigsuonan wala na to siya ipalit bisan na lang igsoon o kanang usapay tawag kanang igsoon kanang bitaw ibutangan na lang sa tubig kanang lugaw. Ipalit pa kanya gasin. Kay katapusan igsoon gihatag niya ngadto sa Dios. Gibantayan dayta sa Dios mga kaigsuonan apan na malandong ang mga disipulo nausang hitabo ang Ginoo. Unsa man ito naghatag og dako kay salapi wala na ito si kwenta apan nakakita dayan Dios sa kinhaladman. Dayon ang Dios nga katong dato naghatag raton dato dili to sa iyahang kwarta gyud salin-salin rato. Kabantay ba kaniya mga kaigsoon for example lang ha. Abogado ka. Daghan kay mga kaigsuonan kag mga kwarta nga nag-gather gawas imong sweldo.
Siguro daghan og mga awards, reward sa imong mga kliyente tungod sa imuhang pagka mayong abogado. Gawas imong sweldo. So kato siya nga daghan ng kwarta, imong gihalad, daghan king tao nakita, imong gi-pledge mga kaysa paneros mga tao, grabe kanindot kayo. Apan igsoon ang labing tinuod nakakita na ang Ginoo nga katong imong gihatag, mga salin-salin ra to, pero ang tinuod nimong dakong kwarta, wa gyud mahilapti. Abi ni mga kaigsuonan, diri na ko na-realize. Nga kung ikaw karon mo tan-aw pa ka sa ATM machine, supilay sulod sa imong kwarta. Ang Dios nakabalo bisa sa katapusan nga sinsilyo des itong kwarta. Base diri ison nga kapitulo, atong masabtan nga ang Dios nakahibalo sa tanan nga mga butang, labi na sa itong pag-alagad, nga na kaniya. Ang dato naghatag sa igsoon, apa niyang paghatag igsoon, mga salin radiay sa iyahang tinud-anay nga patalangin yan na dawat sa Ginoo. Siguro ba kay igsoon unsay imong trabaho nga daghan kay ka mga raket? Apan naghandom ko nga dili ako ingon ni ana o dili pud kita ingon ni ana mga pinangkapaglaom. Apan tanawa ko sa kapobre. Gagi kalipay pagayos balo. Siya naghatag igsoon nga maulaw kay isang makita kay basin unya igsoon og unsay masulti niya. Pero kining dato masuko pug dili tan-aw nga mohatag. Masuko ra ba di ni ma-recognize. Wala bitinod. Apan kining palo. Halos mo tago igsoon og hatag aron dili mahibalan. Apan kini dato, gusto mo katag kadaghan kay mahibalo igsoon. Pagkahilabi kaayo nga pabalandungon. Tanawang gisulat ni Ellen White. Makita niyo mga pinagkapag-igsoon sa screen. Kamo na bahala diya magbasa. Busak, kung imo tanaw ni igsoon, nga ang paagi des paghatag mo kini siya ang nagpadako sa kasing-kasing sa Dios ngadtos naghatag mo na nga kanunay ko nagsulti igsoon sa akong mga kaigsunan. Nga kung imo nakita nga pinagi sibong hatag na pobre ka, ondas paghatag. Kung imo nakita nga sa imo paghatag sa Ginoo, ikaw na pobre na suporta ka swali gambales sa bisag unsa, ondas paghatag. Kaysa ako igsoong nakita. Ang mga tao igsoon nga supporter kay sa evangelism, supporter kayo sa mga paghimog iglesia, supporter sa tanan buhat sa Ginoo igsoon. Ako kang siginlan, murag mo ora po sig balik-balik og hatag. Pero nabalaka o natingala lang ko igsoon sa tinunanay lang. Kay kini nga mga tao, wa gyud in town sila kabsi. Mga negosyante, nga halos sa panghatag nila matingala kung napabay sila ginansya. Apan sila mga pinagkapaglaom, wa gyud in town sila kabsi. Mo bitaw na igsoon nga, mundang ra kag hatag, og muundang na ang Ginoo padalangin nimo. Apan kung wala pa ni undang ang Dios og padalangin nimo mga kapaglaom, wala kay katungod nga muundang og hatag kay ang pinakagamay nga kantidad nga kinauyukan nga kantidad igsoon nga imong gidalit imong pinaka the best nga sa Ginoo. Imong kusog og tanan sa lapi kini gitan-aw sa Ginoo kay nabi ate gitawag og the book of remembrance mga pinangla nga mga kapaglaom. Pagkanindot kaayo atong niagi igsoon nga niaging mga simana, ang administrator sa North-East Mindanao Mission naghimo og programa mga kaigsuonan nga ang mga tanan district mangadtos Dinagat Island pagka makalilisang to. Abi niyo mga kaigsuonan ang programa sa North-East Mindanao Mission to mga niaging mga simana nga mangadto mitra sa Dinagat Island, hinebalo biya tas Dinagat Island mga kapaglaom ha. Nga dili ba na sila tanan manos Ginoo, lahi po nilang Ginoo diyan dapita. Kung imong Ginoo igsoon tos langit, kung atong Ginoo tos langit, ang ilang Ginoo pertipong lahian, ara po daw po dito. Di po tiaw igsoon. Imong hatagan sila og doktrina nga strings alang kanila pilit tiaw. Apan daghan kay igsoon og wala lang ko masayo mga moabot siguro og 30 ka distrito gilokop ang Dinagat. Dungan tanan og wali nag-grand work nya nagdungan tanan og wali mga pinalanggang mga kapaglaom. Ya nakadako kay atong challenge. Kay mag-uban rami mga kaigsuonan og mga power of safety. Kana bitaw igsuon ba nga mga walay bayad nga mga membro sa church. Tad-on dito kay mag-grand work sila magwali. Abi ni mo igsuon, grabe gyud. Tiya mo lang na ako'y usa kay igsuon gibiyaan ni ang bukid, Brother Swan, yang gibiyaan ni ang bukid. Kay mo atog Dinagat. Na ako'y namaligya og gulay, si Brother Bubuy Agang, gibiyaan at tindahan kini ato.
Nas Padre Tino, isog gibiyaan niya ang garden kiniadto. Si Brother Kundi gibiyaan niya ang Shemel kiniadto. Si Jumar gibiyaan ang tanan niya mga balero kabalo sa ibayan kiniadto. We went there igsoon. Gapo mi alas 12, gapo na pa mi alas 3, kay wa mi kabalo sa mong himuon, kay dili niya mong lugar, mo gunwork na ba sila buntag, wali ko pagkagabi, brad sila buntag, wali ko pagkagabi, makalisang. Apa ni ko isor wala ko kahilakon. Nga naapanaybilin nga mga tao, nga talikdan mga kaigsunan, bisan pa ang paginabuhi. Pila ragod in taon nilang mga papaginabuhi. May magparehan ni sa uban nga pertindakuan yung mga sweldo. Nga di mo matrabaho sa kasemana, mabuhi pa mo sa katuig. Tungkol sa kanang sweldo. Yan kini nga mga tao, tanawa mga kaigsunan. O di sila matrabaho sa kasemana, matingalat ang ahagikan ang ilang paginabuhi. Apan, grabe kamayang Diyos. Kaya pag-anto nila silang mga wala gipasagdan sa Ginoo ang ilang mga tanong. Pag-ato sindahan, wala ra pud gipasagdan na po yung mga customer. Gibayran sa Ginoo ang ilang mga pagkamakalisang. Diri ko nakaingon igsoon iko para sa usa ka balo o gikumparar po nato igsoon sa usa ka dato. Ang balo, moingon na ganin ni sagmo ni katapusan mo ni gini katapusan. Apat kining mga dato usay mga dili po tanan. Kidaghan po kin dato igsoon nga mga buutan sama nimo nga naminaw sa TV. Pero ako kainan mga pinagkapaglaom, gamay ra kay na pud sila, gamay ra pud mo anak. Kay kasagaran ron igsoon. Ang Dios nga mo'y naghatag sa kadato, wa nagisimba, kundi ang kadato na nga mo'y gihatag sa Dios, ang salapi o kawagtangan, mo na nahimog Dios karon panahon na, mga pinagkapaglaom. Busa ang ikaduha nga punto nga taga na to pagtagad dini nga teksto. Panginoon sa Ginoo mga pinagkapagkaigsunan, nga whatever your hands find it to do it with all your might. Nagpasabot nga ang Ginoo nag-expect siya kana bang pinaka-the best ni mong hatag. Mabitan ang muhalat sa una mga Israelites, dili tong mga kagiron nga karniro. Dili tong karniro igsoon nga wara pog lalisonog dagway. Katong karniro gyud igsoon nga hilabi kanindot kayo, hamis kayo. Wa pa nag sa katuig mga pinagkakapaglaom because ang Ginoo wa siya nagtao sa kadako sa kagamay ang yang gitan imong loyalty, imong sinseridad mga pinagkapagigsunan og imong gugma unsa kadako imong gugma. Ang Ginoo dili ganahan ako siya maestro nga pasahar na sa mga estudyante subject nga wala rapod og compliance. God expects the best mga kaigsuonan para kaniya sa atong pagserbisyo niya. Mo na nga kung imo tanaw igsoon ang writing si Ellen White sa Counsels on Stewardship, chapter 7. Imo mabasa igsoon nga, ang katuigan daw, paspas gidaw kaayo kinisya, nagapangabot o nagapanglabay. Ako nakita ni Isot karong panahon nga, dili ta matingalata, nga mao pag ganito to pagka January, karon na tas November, doon na tas Disyembre. Nagpasabot igsoon nga ang Ginoong tana, gusto siya nga magsiging-siging na tanan tao mga Adventista ron. Tanan mga kaigsuonan aron sa pagbuhat sa bulaton, sa paghatag sa pinakadabis. Pero ang yawa po ni igsoon, grabe po niya siging-siging. Nga mga katawhan ron, dili naganahan kay budol sa Ginoo tungod sa pulo nga petirag yung gamaya. Busy kayo. Gibuhat sa yawa dagan nga mga devices. Musulti ko nga mga internet, dili magina siya iyas yawa. Mga cellphone, dili po na iyasyawa, oy. Mga gadget, dili na iyasyawa. Pero ako magipasabot, nga magamit po ni siyawa, nga malayo tas Ginoo. Ang atong mga kawagtangan, atong mga sakinan, atong padarbaho, atong posisyon, di gini siya problema. Apan ako kang inon, magamit po ni siya sayawa, nga masuod, mawakas Ginoo, mga pitlangang kapag lampitin, daghanag kompetensya na karon sa Ginoo mga kaigsoon na hinapos mga adlaw. Kung ang Ginoo nagahangyos mga tao nga magatinabangay na kita ang atong ihatag o tibukang kusog sa pagalagad kaniya. Hapan ang yawa mga pinagkapaglaom maningkamot po siya. Nga ikaw o ako mahimog batong pawak muingon na rayon ta nga dili ta makasimbang bilis sa gabi kay busy man kayo. Dili ta ka worship kay busy man kayo. Dili ta ka basag Biblia kay busy man kayo. Dili ta mo airdrop kay busy man kayo. Abi nyo kapaglaom sa akong district. Pag-abot ako sa simbahan sa Bernes, hapit taga ni alas 7, na itawag wala, musugod yun ko. May manang nanimbat at tungkol sa tao, tungkol pa po sa Ginoo. Apan akong napamulandungan ron kapaglaom sa kadaghanan sa mga Adventista, o bisan pa sa dili mga Adventista. Ato ba naseran?
nga nagkales igsuon ang atong pagtagad. Gani naanay warag bitaw og college nga gabi ra miskila naman po itaw nga gabi ra pud mo simba niya buntag di na pud mo simba wala bitaw gingon ana college night class na apoy grade 1 whole day whole day man ang grade 1 buntag og hapon pero naapoy nursery unsa man ang nursery igsoon buntagon ra pagkagabi pagkahapon di na pud nabalik akong isulti kayo kapaglaom nga dili na magita mailad sa yawa o sa may ilad sa yawa nato kapag laom, mahitungod sa pagkaon, mahitungod sa elimnon, mahitungod sa doktrina, di natin niya mailad. Apan iyat ang linglahon igsoon, nga paspas kay mudagan ng katuigan, apan dili nato mamatikdan igsoon, nga nagkalaylo, nagkabugnaw mga kapaglaom, ang ato nga pagtagad, nganha diha sa Dios pinaagi sa mga kalibutanon nga mga butang. Abi niya kapaglaom, ang tanan nimo nga mga bandi, og dili ni siya magamit sa Dios, imo na siyang gideposito ngadto igsuon in town sa bangko sa yawa. Kung imo basa na silat in white, ang tanan nga mga butang mga kapaglaom nga wa mapusli sa Dios. Dako kag balay, pero wa mapusli sa Dios. Dako kay ka og kaumahan, pero wa mapusli sa Dios. Daghan kay kag sakyanan, di po ka magpasakay kay mahugoy mo sakyanan. Dag bright kay ka, gamiton po kaskino, di po ka magamit. Makalilisan. Basaha igsuon ang pen of inspiration. Tanan nga mga butang nga imong nagugulya sa Dios mga kapaglaom, kana siya imong gideposito ngadto sa Dios. Apan ang mga butang nga wala nimo in town na pay cellphone nimo ora pog tab kanang email pagka makalilisan. Abi nimo na malandong dito simbahan. Abi kini mo seryoso kay nga nagampo. Pastilan nagpartner man dito sa email. Abi kapag lamdipin na siya malalim. Nagtuod ay kang nalipay kang Ginoo niya nagpaabot-abot sa pagbalik ka mo rin ay hintang. Si tagbit-bit ito cellphone, ang yawa daghan po kay ilingla. Ang ipambutang niya cellphone katong mga mugbog short, mga nagtuwad-tuwad, nagwasing og sakiran nga nagpanti, ang mga tao po bito sipog. Alam, di ta kabantay mga kapaglaom nga. Wala ta ka basag Biblia, wa na ganit ta nakamusip. Kay kini nga mga butang mga kapaglaom, magkuha ni sa atong appetite. O pagkaon pa, gibutangan sa yawa igsuon ang atong mga baba, aron nga dito taganagkaon sa luto. O sa atong spiritual, ang yawa daghan kay sa gihimo nga mga butang, aron nga mawala atong appetite sa pagtuon sa balang kasulatan. Muna nga, tatuntua ko si dinagat igsoon nga wala bitaw internet, pastilan nagkaingon ko sa Ginoo, Ginoo pertigin akong luwasa. Ngano? Wa may internet igsoon. Imbes sa ako ang balay, makabasa ra kog 2 chapters a day. Pastilag way internet, makabasa day kog 5 chapters a day in the Bible. Ingko makalilisan. Dito ko nakapambalandong nga grabe gyud ang kompetisyon mga kapaglaom. Grabe gyud. Tanawa ra ng dagway si mo cellphone, ug mo pa ni dagway si Ginoo, luwas gyud ta. Kasi ko kay tan-aw ang cellphone na. Kanalihok cellphone, pakalilisan. Mabili ng cellphone, balikan, bisipag mo sa kalayo. Pero Biblia, balikan? May ngorag na cellphone. Sa tapato ng Osborne Ron, abriha yung mga balaang cellphone sa kapito. Ano na unta? Kaya ito naman ito gipansuksok, pero gipasumangil rin ginakapaglaom. Pero nabig tinood, igsoon, importante gid kayo ang cellphone, tungod kay. Naadiha mga butang, nga makalingaw usahay. Apan wala nagbahog sa atong espirituhanon. Apan kana nagbahog mga kapaglaom sa atong tawhanon nga kusog. Mo'y hinungdan nga Dios maglisod og communicate alang kanato. Igsoon tanawar God ang nahitabo sa Garden of Eden. Klaro kay gingon sa Dios kapaglaom nga adan og iba makaon nimo ang tanan nga mga bunga makaon nimo dire ang mga prutas. Apan ang kahoy nga makita dinha gyud sa taliwala. Ayaw gid internet kan akay kung imo na kan mamatay gyud kana. You know what is the implication mga kapaglaom? Ang implication mga kapaglaom nga gusto sa Ginoo nga masabtan ni adan og di iba nga bisag naamo diha pero di mo mabuhigwa ko kinahanglan nga mag tuogid mo sa ako. You are under my control. Di mo mabuhigwa ko. That's why you keep my commandment. Pero abi nimo pag-adto po ni iba sa bitin nga mong yawa. Kagigamit sa yawa igsoon ang bitin.
Ingon mapud abitin, nga dili mapugdaw siya mamatay. O sa mapag-implikar sa mong bitin. Gusto i-implikar sa bitin, nga abi ni mo ano nung di iba, di ka mamatay. Bisan pag dili ka muto sa Dios. Meaning to say, Adam and Eve, you will be independent. Kinahanglan mo independent sa Dios. Ay magtuwa ng ingon sa Ginoo nga mga matay mo. Para bitaw sa ato igsoon, ayaw magtuwa ng pagtabang sa iglesia. Ayaw mo pagtuwa ng kapulo. Ayaw mo pagtuwa ng mga buhi tabi sa wala Dios. Kay mo'y gusto sa yawa. Nga inay, nga ang salapi, maoy kit ang Dios ang magpili mo'y magplastar ni anak mga kaigsuunan. Apan ang gusto sa yawa, nga kita igsuon, maunay magbuot sa ato salapi, maunay magbuot sa ato panahon, maunay magbuot sa tanan ato kinabuhi. Very opposite. Ang gusto sa Ginoo makapaglaom, nga sa imong kwarta kapaglaom, ang Ginoo mo'y magbuot. Sa imong kusog kapaglaom, ang Ginoo po'y magbuot. Apan ang nakadaot, kay wa pa naabot ang sweldo, nag-una naman pong utang. Wala bit tinuod. Kung dili, wa pa naabot ang sweldo, nag-una-una naman si Kaisanog adto. O niya, na malit, o bisa kung sige pamalit, grocery, o tanan. Ang nabilin kapag pagtirig yung gamay, ingo na nagkinipliti dito sa habal-habal. Sa pamay mong hatag sa Dios. Mga kapaglaom, usa kadako kay nato nga pabalandungon. Nga ang kinidi ay atong kusog, atong talintog, gamiton po nas Ginoo kapaglaom, ayaw pugid po na ihikaw. Kaya ang Ginoo mo'y tagyan na ina, ayaw pagunahon na nga ikaw mo'y magbuot-buot kapaglaom. Kay kung imong tanawon, ang ikatulo nga punto, ining kagabion, nga mo'y pinakalasma kapaglaom. Nagingon ang teksto sa Ecclesiastes, nga wala na gud kuno'y trabaho, wala na tayo mahimo kapag laom, dito slugganan, wala tayo mahimo. Napasabot kapag laom nga, one thing is certain, and that is uncertainty. Nakibalo ko igsoon nga nakabasa mo niya ng libro, nga usara kuno mga kapag laom, ang labing sigurado. Unsa may sigurado? Ang walay kasiguraduhan sa atong mga kinabuhi. Makapalit kang insurance, daghan kay nga mga insurance. Makapalit ka mga kapaglaom o unsa kadako nga mga medical bisag unsa, pero dili ka makapalit og dili ka makabaton og assurance. Take note mga kapaglaom, insurance ma-provide sa kalibutan, pero ang assurance mga kapaglaom mahatag ra gina ni Ginoong Jesus. Uncertainty, bastang magkalilisan. Nahiusa igsoon nga akong gi-Bible studyhan, abi ni mo igsoon unsay giingon aning tawhana, kay nabagslide naman to siya nga akong gusto nga madbalik sa stilan sa Dios. Unsay giingon mga kaigsuonan niya? Ikaw pastor ba? May panggino kay wa pa magdali. Ikaw imo di kung dali-dalion nga moalagad. Mao kini siya kapag laom ang grabe gyud kabugat nga rason alang sa mga tawo nga di na mangalagad sa Ginoo. Ang dili na ganang moalagad sa Ginoo bisag kinsa na lay pasumanginlan. Masuko na po ni sa kagnihon. Apan ang akong gibati nga kamingaw mga kapaglaom kay dili ra dugay sa pagsultin nga adto perte maginyang hubugan ni drive siyang motor. Na disgrasya sa mga kapaglaom. O niya nabuak pag ang ulo niya ang nakamakalilisa nga panghitabo kay ako pag nagserbisyo siyang kamatayon. Bago ra kami nagstorya. Apan sa dili dugay siya namatay mga kapaglaom. Uncertainty. Wala gayoy insurance. Apan karong kagabion ug wala tay insurance, at least natay assurance diha sa tiilan sa Dios. Tanawa ra gud mga kapaglaom ang gingon sa Lucas kapitulo 12. Ang gingon sa Lucas Kapitulo 12, mga kaigsuonan, ni anapoy nabantayan sa Dios. This is a parable. But this parable, mga kaigsuonan, nagtanaw sa usa ka dato kay ngat batanon nga gipadalanginan sa Ginoo tanan mga abot sa iyahang gitagaan sa kusog, gitagaan sa ulan, gitagaan sa gwapo kay nga pugas sa iyang mga binhi, sa iyang mga tanom. Apan sabtang mga kapaglaom, daghan na kay siyang mga tanom. Unsa daghan na kay sagana iperti daghana. Naon sa magitabo kapag laom nga
inay nga iyang gamiton kini siya sa balaton sa Ginoo. Apan na nahitabo mga kapaglaom, nagtukod sa dako pagikayo nga budiga. Iyang yung ginaginot pag-ayo mga pinalanggang kapaglaom. Lagin say meron kita mo kampo-ampo katubitong muti kay exam ampo. Katubitong na ay mga panghangyo ampo. Pero say igsoon kana bitong gipambundak na tanan sa Ginoo nga panalangin. Daghan biya kayo og mga panahon pod nga sa atong marimtan ang Dios. Abi niya mapilang kapaglaom, gitukodan niya taktin daghanat siyang budiga. Padakan niyang budiga. Og dito gisulod igsoon ang tanan mga abot. Abi niya ang gisulti sa Ginoo kamo na lang intaw basa diha. Ang gisulti sa Ginoo mga pilang kapaglaom, bakal lisang. Karon gabi gitawag pagid sa usa ka buang mga kapaglaom. Abi ni peti na magisakit ang inuntag buang. Apan ako kang suginlan. Kung ikaw nagunahuna nga aduna kay insurance tungod kay daghan kag salapi, daghan kay kwarta sa imo, daghan kay kawagtangan, ako kirang ko abi nimo kapaglaom. Usara ka diagnose sa doktor sa tong balatian, pwede mabaligya bisag katapusan nimong kabaw. Naay kagahom ang Ginoo sa pagsulob, ano na pa'y kagahom ang Ginoo sa paghubo mga kapaglaom, og mao ni ang nalimtan sa usa ka batan-on. Gitawag siya sa Ginoo, ikaw sa kabong buang, kay karong gabi, akong singlon ang imong makinabay. Busa, dili ka makomportable. Bisan pitib ni mong datuan yung kalibutan na kapaglaom, ayaw ka komportable. Ayaw pag-una-una ang pitib ni mong kuyawas ni mong kalibutan. Kaya kung nangamatay, manggaling igsoon ang mga banggiitang tao anis Pilipinas, the king of the comedy, namatay igsoon si Dolphy. Si Babalo nangamatay, ang si President Ferdinand Marcos namatay, pinabag itong bisag asa magpa-admit igsoon. Makaya gid bayran, usahay kita igsoon, bisag pilhit, wag itay ato. Apan usahay igsoon, malimtan nato in town ang Dios sa atong mga butang nga gipanghat. Giinan sa Dios nga ikaw babuang. Singlo na ko imo kinabuhi karon gabi makalilisan. Muna nga, paminaw mo mga pilang kapaglaom. Gitistingan na giday taog, ayaw gid pagkalimot, nga gibutang kita sa Dios mga kaigsuunan, nining kalibutan na, gitistingan na giday niya, kung, unsa, masaligan ba kaniya mga kapaglaom, nga pwede kang dados langit? Kaya nili magiging pwede dados langit mga kapaglaom, og di ta kinayang tagalangit. Ano yung kapaglaom? Sige ko paghinuktok. Aduna lamay mga si nga atong madala dito sa langit. Basta. Ang usa kasi mga pilang kapaglaom atong yung hinunduman, ha? Wag kay madala dito sa langit, apan na kay madala ang mong number C mga kapaglaom, kining atong mga kinaiya. Abi niyo mga kapaglaom, bisa pag imong na-memorize ang Genesis sa Revelation, the 2,300 prophecy, the 1,260 days prophecy, na-memorize nimo ang mga talambog at sa bilang kasulatan. Apan kung atong kasing atong batasan mga kapaigsuunan maninumtanon, di kay ka mo dawat og pasaylo, di po kakabulo mga pasaylo, kung atong batasan mga pilang kapaglaom, dili nato muna sige kung panamin sa akong kinabuhi. Kung kini bagyod kaha akong batasan kapaglaom, makahimo bagid kanis pag-ambis pagsaka ni Ginoong Hesus dito, pagkasugat bagid kani sa pag-ato ni Ginoo. Sigo pabalandong sa akong batasan kay narabagay mga panahon mga kapaglaom nga bisag naata sa buhat sa Ginoo pero di rabagay nako ikalimod. Nga napoy mga panahon mga kapaglaom nga makapamalandong ko nga kini akong kini usay di makatuglag. Ambot lang po sa imo kapaglaom nga naminaw ron. Kamusta man ang atong mga kinaiya mga kapaglaom? Dili gyud tiaw ang atong mga kinaiya usahay. Naay usa ka panahon kapaglaom nga naay usa ka magbubuhat. Di lang ko magsabaon sa siya nga magbubuhat kapaglaom nag-drive siyang gwapo kay sakyanan. Apa na unsang hitabuan kapaglaom nga sa kagwapo kay siyang sakyanan naamampoy ni tabok igsoon nga sikat. Pagtabok sa sikat kapaglaom nabangga gyud o nagaras siya sakyanan. Abi niyo kapaglaom sa iyang kasuko kay karabitang bag-o pakisakinan gumawas siya sa sakyanan makaigsuunan pekti gyud sa kuha kasama niya driver
hanto nigtapok na ang mga tao. Pagtapok sa mga tao, mga pilang kapaglaom, agoy kay naaman po'y kaigsuunan. Kauban na po sila. Pagtanaw mga kaigsuunan, nga nakailamagid ang igsuon sa iya nga siya usa kadbitista o niya. Usa pagit siya nga naay katungdanan. Agoy naon sa maigsuon nga didto gyud sa publiko gilitok man iyang ngalan. Paglitok siya ngalan kapag laom, gitawag pagid siya pastor. Bastang kalilisang. Pagtawag igsuon, basta gikan sa kusog kay niya nga sulti. Hangtod ningon na lang siya sa driver's seat. Sunod, mag-amping ka ha. Ayog yun. Buhatan na sunod. Basta natingala mga tao, gagigan sa kasuko, di kalitong kalorang. Tungod kay nauwaw siya mga kaigsuunan, nga nakabuylo sa kasuko, nga naday, nakaila sa iya. Abi ninyo mga pilang kapaglaom, kung mag-exam ta sa doktrina, posible nga 100% ang uban. Apan kung ang Ginoo mag-exam sa atong mga kinaiya, may lang unta igsuog makapasar kay. We can only pass mga pilang kapaglaom nganha ragid pod in town sa dugo o kaluoy ni Ginoong Hesus. Apan ang usa kasi mga kaigsuonan, kay ang kining atong kinaiya dili man igsuon magikon sa Ginoo pagbalik niya. Dili man ni mga kaigsuonan nga pagbalik sa Ginoo iya kang wala bitaw kag spiritual igsoon nga iyang itudlo o nya mahimo pagkalibakira maayo kalit dili man ingon ana. Diri pa lang daan sa kalibutan kapag laom gibansay kita sa Ginoo sa pagpailob, gibansay kita sa daghan nga mga pagsulay, daghan kay mga pagbansay kapag laom aron nga atong mga kinaiya mahimog mahaom sa langit kay karon pa lang daan sa kalibutan og dili ka ganahan mga kapag laom worship. Og dili ka ganahan basa sa Biblia. Og burden alang kanimo sa pagapil sa buhat sa Ginoo. Og burden kanimo mga kapaglaom ang pagalagad sa Ginoo. Sigurado gyud ko kapaglaom nga di gyud kaganahan sa langit. Kaya ang ganahan dito sa langit mga pilang kapaglaom kanang mga tao nga nagkinabuhi na sa kalibutan nga ang kinabuhi wala naglangit nga kinabuhi aron siya makasakat sa langit ng puloy-anan. Lisod po kapaglaom bitaw nga ang Ginoo dito sa langit pagbalik niya mga tatanan dito na ay duha ka buok magdumot. Alang-alang imo pang ipamiting ang Ginoo sa church board, imo pagid siyang Kristolis doon. Tagaan pagid mo sa problema dito nga maghusay-husay pa ta dito. Gawa na may husay mga pilangga kapaglaom. Busa ang tanan nga makasulod sa langit. Dili kini sa iso patasalay posisyon. Dili ni siya patasalay kay balo. Apa na makapuyo sa langit mga kapaglaom. Mao gayon ang paggambit sa tinudanay nga kinaiya nga na ni Ginoong Hesus nga mao na ang atong dako kaayo gyud nga ilang puay. And that is our ultimate goal. Mo na nga gitistingan kita sa Ginoo kapaglaom. Kung ang ato bang mga butang diri nga gihatag niya nakapasuod ba nato na siya sa Ginoo? Mamalandong daw ta. Kana bang imong pagkapasar karon? Kanang imo bang trabaho karon? Kana bang imong kawagtangan karon kapag laom? Mangutana ko nimo, nakasuod pa na nimo sa Ginoo or basig ka na nakapahilayo nato sa Ginoo? Inspeksyon imong habits pagbas balang kasulatan. Inspeksyon na igsuon ang imong pagsimba, imong pagpartisipar sa buhat sa Dios. Say matingala ta mga kaigsuonan. Kung ang atong iglesia na ibulhaton, daghang reklamo. Wali na pod. Amon ta pod. Pero ang atong mga hipi mo tawag, bisag unsang orasa, mauwa kita. Mauwa pa tamalit, kaya na may biometric. Pero sa Sabbath School, igsoon, pwede rin gatuan o alas 10, pwede rin po ito alas 9. Muna nga pamalandong pag-ayo. O ang ayan po kung mamalandong nini mga kapaglaom, dili rin ikaw, kung dili kitang tanan, kung kini ba ang atong mga kawagtangan, niining hadali na lang yun kayo nga panahon. Nakasuod ba kaninato ni Ginoong Hesus? Or nakapalayo, nakadistansya kanato mga kapaglaom? Abi ninyo, ang dako kay nato nga pagpamalandong, nga kinideng atong mga butang igsoon, naday auditor ani. I-audit sa Ginoo mga kaigsuonan, and we are very accountable in all our talents, on all our properties, in all the things that we have. We are accountable mga kaigsuonan kay i-daginuto ni sa Ginoo igsoon og tanaw. Kung kini siya mga kapaglaom, nahimo bag napuslan. Kung imo basahon, no? We are accountable mga kaigsuonan og
Ang tao nga nagkunahuna nga di sa kontabol, dako kay na siya nga sayop. Apan ako mo suginlan makapaglaom. Ang atong paghimos maayo, dili ni aron igsuon nga mga luwas ta, kung dili kining atong paghimo og maayo mga pilang kapaglaom, ako lang yung isulti. Mao kini siya ang pagtubag sa dakong gugma sa Dios iyang gihatag kanato. We cannot repay God's goodness to us. Sa ako kinabuhi kapaglaom, mo na nga mauwag ko mabalibad sa daghan kaayo nga mga ipatrabaho sa Ginoo sa ako. Kaya alang kanako mga kapaglaom, kini nagtindog intaw siyang atubangan. Usa kini katawo kapaglaom nga wala na ginunta na ni kapuslanan. Og nay tawo nga warag sinikmahan nga kinabuhi, kini tawo nga nagtindog ninyo. Daghan kay mga tawo kaniadto makapaglaom nga wala nagyoy pagtan-aw sa ako nga aduna pay kaugmaon sa kinabuhi. O dili na lang nako ilatid ang tanan. Apan sa tanan nakong nagian, gikan sa akong pagtunga sa Northeastern Mindanao Academy sa Nima. Principal pag ginamo sa Pastor Sir Buliser o si Pastor Obregon, kamo na lang mangutana mga kapaglaom, aron di ta malangay. Adto po kog imbisi na maura gyud pod. Apan mga kapaglaom, pag-usab sa Dios, although dili pagyud ingon nga tanan igsoon kay wala man pagsemento kana bitaw, the construction is going on. Kung taga-imbisi ka, karon pagid nahuman kapaglaom ang pagsemento gikan sa Bagunta Santod sa imbisi. Pero gikan pa sa kong mama, gikan sa kong igsuon, nang graduate na lang mi upat niya kabuok igsuon, wa pintaon mi ka esprensa, kato siguro ang katapos ang igsuon. But ako masulti igsuon nga kining atong mga binuhatan dili piniinon igsuon nga waratag mga balaan kay grabe kay diri sa tubangan. Apan ako lang yung isulti mga kapaglaom nga kining atong gipanghimo mao kini siya ang tubag sa gugma nga gihatag sa Dios kanato, because we cannot repay. All we can do mga kaigsunan is to accept the call of Jesus to us, and after accepting it we should respond. Og kining atong gihimo igsuon pagtubag ra man gini sa dako kay gugma nga gihatag ni Ginoong Hesus sa matag usa kanato. Mo nang ganahan kay kuskanta nga Rock of Ages cleft for me. Let me hide myself in thee. Not the labors of my hand can fulfill thy lost demand. Dili sa to mga kamot igsuon. Apan ngadto gid tawo ni Ginoong Hesus. Busa niini siya manaha mga kapaglaom, ang dako nato kay handom nga sa mubo kay na lang nga panahon nga atong gipuyan. Kay og malangay pa og balik ang Ginoo, ang labing tinwa man puta kabalog kanos at mga matay. So, in a little while, karon nga gamay kay nga panahon, ngadto sa Martes, Miyerkules, Sabado, Sabado, atong mapatilinghugan mga kapaglaom, ato untanang mahibalag, atong matagbo si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, mga kapaglaom, niining tibuok kasimana. Kapaglaom, dili tinuod nga atong nadawat si Ginoong Hesus nga atong mangluluwas, o dili siya mahimo og master sa atong kinabuhi. Dili sa mamaster sa atong emosyon, dili sa mamaster sa atong salapi, o dili sa mahimo og master sa tanan mga butang. Dili pwede nga moing kag Ginoo nimo sa Ginoong Hesus apan walay labot ang imong kwarta na dili po na pwede. Dili pwede nga Ginoo nimo sa Ginoong Hesus apan walay labot siya sa imong mga panahon. Nga panahon nga imo siyang tawagon kas Ginoo, ikaw dili mo patalingog. Nalipay lang ko mga pilang kapaglaom na minaw magyud ang tibuok distrito sa Bislig. Igsoon. I was assigned in August, the month of August, karon na gid nga tuig. Apan we are very happy and I am very proud to praise the Lord mga kapaglaom nga kanang mga kaigsuonan kanamino sa Bislig, kana ra gyud sila in town ang nagpangabudlay sa pag-Bible study. Naay mga maestra, natay engineer, natay mga profesional, natay mga farmers, apan akong giganahan makapaglaom kay hilabi kadaghan nga mga hamiling kalag ang nadala diastilan sa Dios tungod silang paggahin og panahon. Dili ra amot mga kapaglaom, wala ra sila gaamot sabot sa Ginoo. Apan ang nakanindot igsoon kay they involve their time, they involve their talent. Kaya bitang time, talent, treasure mga kapaglaom, dili na basta-basta. Dahil mga tao nga dili na tamas treasure. Apan dili sila ganan sa time mga kapaglaom. But I just want to tell you, I just want to praise the Lord kapaglaom nga grabe gyud akong nakita o nadasig ko igsuon ini nga mga tawhana. Because they devoted their time
nganha mga kapaglaom sa serbisyo nga sa Ginoo. Bisan pag busy sila, mga pinalanggang kapaglaom, apan nagingon ang akong presidente sa district yod, si Brother Greg Masangkay, nga busy kaysa mga kapaglaom, o trabaho siya sa appliances. Ingon siya nga, Pastor, di ko motog, dili ka Bible study ang tao tungod kay busy kay. Tanaw ko, Pastor, bisan pag daghan kay kong trabaho sa opisina, daghan kay trabaho, mga ngaisugo ang akong amo, apan pag-abot sa balay, usahay magkaon ko, mag-rest ka jud, pagka alas 5:30, alas 6, muadto ko sa akong Bible studyhan kay adtong niaging mga semana naghimo man taog first harvest ilang Bible sa humanta nag-seminar. Siya isa mga kapaglaom nakadala og 3 ka miling kalag. Busy kay nga tao, pero pag abot sa harvest nagdala namin sa mga bautismo ni Pastor Jerry Taguno. Makalilisang nakaingon ko kapaglaom nga mao na gid siguro ni mga tao nga balikan si Ginoo. Kay bisan silang kabisi apan, they are not, wala sila nagunahunag kanus ang panahon mo dool, apan sila nangita og panahon mga kapaglaom nga makahimo sa pagserbisyo sa Ginoo. Abi niyo kapaglaom, gihatag yun sa Dios ni Ginoong Hesus ang iyang pinakabes nga nidri ka nato. Abi niyo kapaglaom, I was given a chance. Akong gipasalamatan usab si Ma'am Eva og si Ma'am Amalita. Kining tulo mga kapaglaom, gitagaan ko nila kagayonan nga makaadto ko dito sa Holy Land. Of course, uban sa suporta pod sa akong ginikanan. Abin niyo kapaglaom, dito yung ko nakapamalandong, ang katudaing corona nga, butang sa Dios iyang ulo kapaglaom, dili dito siya tunok, at tagingon ani kagamay, halos dito sa kadangaw to nga tunok kapaglaom. Katapitong gi-corona siya giduso, nga pagduso ato kapaglaom tungod sa kadako sa iyang tunog, mutusok hapit sa mata, maabot nga gadugo kapaglaom. Abi nako ang cross kapaglaom gaan to sa kayo, pero ang cross igsuon nagkabugaton og 120 ka kilo. Og 39 ka mga lapdos sa likod mga kapaglaom. Gihatag niya pinakadabes alang kanako. Alang kanimo kapaglaom, grabe ka experience. Abi nimo kapaglaom, abi banako manggod og duol ra kaayo ang Jordan, diin si Jesus nagpabautismo ang Nazaret, abi na kog duol ra kayo. 3 ka oras og kapin ang bus nga pag-ride ana igsoon. 3 ka oras og kapin. Layo kay nang Jordan deg Israel. Hours ang pagbiyahe. Apan gibaktas ni Jesus na kapaglaom, nagabog-abog, yan deserto pagidwa pagide kay pasilungan, maglisod pagitagkwas tubig. Apa ni adto siya dito sa Jordan kapaglaom, gusto gid sa magpabautismo, gusto siya grabe nga mga pagantos, alang kanimo og kanako. Basta samtang nakahimo ko sa pag-adto tong kapaglaom, nauwaw ko sa kagalingon. Abi na akong sakto na ako mga sakripisyo. Apa samtang akong gitanaw si Ginoong Hesus ay ang kinabuhi kapaglaom, nakaingon ko nga pagka makauuwaw kaayo sa akong kinabuhi. Busan ining kagabion mga kapaglaom, gihatag naman ni Ginoong Hesus ang iyang pinakabes nato. Abang utanan ining kagabion, andam ba po ka nga imong ihatag kapaglaom ang imong pinakabes. Gato diya kaniya. Nianin siya sa kalibutan kapaglaom. Gibiyaan yan nindot kay nga langit, way panuhot, way arthritis, way sakit sa ngipon, way mga balatian. Anhin sa diri sa yuta, grabe kabog-kabog, perting initaw, perting lisudas kinabuhi. Aron nga mahatag niya ang tanan nato, makatutag lang itong puluyanan. But ang pangutana karon makaigsunan, willing batang atong ihatag atong credit sa Ginoo o sa siya ato pasumangilan sa mga butang nabot sa kinabuhi. Pero ang uban tama ra diya, pero dili ginan ihatag atong cash ngadto sa Ginoo. Apa na pangutana ning kagabion? Mga kapaglaom, ang atong kinabuhi dili ni siya tanang panahon magkasigurado ta. Ang atong mga mata, mga dunggan, mga kamot, mga tiil, moabot ang mga panahon, mga pilang kapaglaom nga dili na ninato. Kining akong nahimo karon ninyo kapaglaom nga wali. I don't think so. Mahimo ko pa ni mga kapaglaom 70 years human ani or 60 years aman or 50 years about ani. I just want to tell you. Ang ato kusog kabaskog tanan nga mga butang magka-degrade, magkawala kini sa mga paglaom. Apan ang atong buhi nga handom nining kagabion. Adeser mawala atong may nga pagdungog. Adeser mawala atong mayo nga mata.
atong may nga pagpanulti, dapat atong mata ni Sir kini siya mabuta igsoon, ato ning gigahin sa pag-Bible study sa pagbasa sa Biblia, di kay Sir kag mo anang email. Kini ato mga kamot igsoon, ani Sir untana ni mga wala, apan ato ni siyang gimos pagserbisyo, atong til o atong tibuok ka kinabuhi makapaglaom kay sa katapusan nga mga adlaw. Ang dako kay nga pangutana nga kapaglaom, ato bang nahimo atong pinaka the best nganha sa Dios. Maayong gabi o ang Ginoo magpatalangin kanatong tanan.